Girombo sa mga operatiba sa NBI National Capital Region ang usa ka call center sa Cebu City nga nalambigit sa illegal investment scam. Kini ang gitutukan exclusive ni Nico Sereno. Bit-bit ang search warrant girumbo sa taga-NBI NCR kining 4th floor sa usa ka commercial building sa Osmeña Boulevard. Target nila ang usa ka call center nga nalambigit sa gingong illegal investment. Dihang gikasa ang operasyon, naabtan pa mga empleyado nagtrabaho ni adtong higayuna. Matod sa NBI, upat ka mga Australian nationals ang mireklamo kay naka-invest sila og dulan sa 1.3 million Australian dollars o kapin sa 47 million pesos. Sa tabang sa international specialist sa cybercrime investigation, nakig-alayon sila og abogado sa Pilipinas aron magpatabang sa NBI. They scam foreign clients, all right, to give them investment and then get more details from the client for them to invest more. Apil sa miabag sa operasyon ang taga-Securities and Exchange Commission. Base sa dokumento nga nahuptan sa NBI, usa ka call center ang kompanya apan nasayran nga miapil usab sila sa investment operation. For as long as they have been issued a secondary license, for them to be authorized to secure, trade, sell, investment. Yung mga stock, shares, commodities, cryptocurrencies, and alike. Pero wala. Ang mga opisyal sa barangay na sorpresa sa operasyon sa kompanya nga walay permit gikan kanila. Alamang sa kasi watingay sila ni kuha pag last year. Wasan mi kabaw na adyo daing ani na operations yun na under sa mo ang kuana mo jurisdiction na mo nabihay na lang mi ba. Giaresto ang Israeli national nga usa sa nagduma. Atol sa operasyon, ang Australian crew nga nagdocument sa hitabo mipapaistorya pinaagi sa video call sa usa sa mga reklamante nga naglungot-lungot na kanila. Apan ang dinakpan wala motingog. They will suffer like you've done to us. You are scum. You are scum of the earth. You are not a human being. You deserve to rot, mate. Lakip sa Girumbo kagahapon ang laing opisina sa maong kompanya dito sa usa ka business district sa Sugbo. Gitawag nila kining retention room sa transaksyon sa mga kliyente kundi lakip sa gisakmit ang mga computer units nga gigamit. Gisuwayan ang pagkuha sa habig sa mga empleyado apan wala nagpa-interview sa camera. Sa off-cam nga pakighinabi, may pipila nga miangkon nga mukumbinser sa mga kliyente nga mo invest sa platform. If the client is not interested, that script has some rebuttals in them na that would eventually convince the client na baka totoo to, di ba? So, tinitrain talaga yun? Oo, tinitrain yung empleyado. Gikatakdang pasakaan o kasong kalapasan sa Securities Regulation Code ug Cybercrime Prevention Act ang langyaw nga nagduma. Lakip na ang 24 ka Pinoy nga mga staff. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.